Ang maayong balita sumala ni Juan, ang pulong nga naghatag sa kinabuhi. Sa wala pa'y nagbuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pa gayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tawo nga ginganlan Juan, nga gipadala sa Dios, pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tawo. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Nianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila modawat kaniya. Hinuon may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tawo nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tawo ug nipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nag-ingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko, siya ang moabot. Sunod ka nako, labaw ka nako, kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios ang pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Nitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, nitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among ipaabot? Nangutana sila. Dili, nitubag siya. Ug sila niingon, Nan, sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni Propeta Isaias. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutanan na sa usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo dito sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan.
Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya, ug siya miingon, "Anaa ang nating karnero sa Dios, nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko, may tawo nga moabot sunod kanako." Apan labaw siya kanako kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makaila kung kinsa siya. Apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig aron pagpaila kaniya ngadto sa Israel. Kini ang pagmatuod ni Juan. Nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa salampati ug mitugdon kaniya. Wala ako makaila kaniya kaniadto, apan ang Dios nga maoy nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig miingon kanako, "Makita mo ang espiritu nga mokunsad ug mutugdon sa usa ka tawo. Siya ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo." Nakita ko kini ug sultihan ko kamo nga siya ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw, dito na usab si Juan uban sa duha niya ka tinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, "Anaa ang nating karnero sa Dios." Ang duha ka tinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug minunot sila kang Jesus. Milingi si Jesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutanan niya sila, "Unsa bay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Rabay," nga sa ato pa magtutudlo, "Hain ka man magpuyo. Ngari kamo ug tan-awa ninyo," mitubag siya. Busa nikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlaw. Mga alas 4 kadto sa hapon. Usa niadtong duha ka nakadungog kang Juan nga mikuyog kang Jesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangutana dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, "Nakaplagan namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo." Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Si Jesus mituto kaniya ug miingon, "Ikaw si Simon ang anak ni Juan, apan sukad karon nganlan ka Saypas, nga sa ato pa Pedro." Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikahibalag niya si Felipe nga giingnan niya, "Kuyog ka nako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Gipangita ni Felipe si Nathanael ug giingnan, "Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret." "Duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret?" nangutana si Nathanael. "Ngari og tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathanael nga nagdulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Nathanael kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw dito sa ilawom sa kahoy igira sa wala ka pa tawgan ni Felipe." Si Nathanael mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilawom sa kahoy igira? Makakita kag mas kahibulongan pa kay niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga miabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tawo." Juan 1, Kapitulo 1.